Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Nga naman sa tampo, rida singan nga Dudoy. Unyan sa mana, inom taron. O sige, sakto kay bagong sweldo, inom ta. Nya, sisyon tayo kahuman. Unsa pa man di ay. Sige akong ingno na itong mga barkada. Okay, alright. Oh, Brad, unsa man na, nga ganina ra magsigig ring ng imong cellphone, Brad. Tumaga sana. Sa muka sa ning mama, oy. Puro kag bata, Brad. Pangitao ba makasi mong mama, Brad? Bahala siya, unya na akong pauli. Ginuog ko yung taon ni mo Dudoy, oy. Usa nag-urasa o karon pa ka na uli. May, dako na ko, ma. Ano ko buti? Nabalaka lang ko. Kikamo yung duha ni Papa ni mo iwa pa mauli. Ay, mi des, Papa. Turusan to, wa ko mahibaw. Oh. Ayo! Oh, uy. Ayo! Si Ronald man ron. Ngano man ka ha? Ngano, Dong Ronald? Si Kuya Ramon, ida sa ospital. Kay gitabangan siya og kulata sa iyang mga kainom. Unsa? Asa ospital, Sorry. Pero dead on arrival ang imong papa, sir. Dili. Pa! Wa nagit si Papa ni mo, nak. Maselo ako, ma. Kumiuli pala unta kong layon. Kipangita na unta na to si Papa. Dilo unta ni may tabo niya. Mao na ni resulta. Tungod na ng inyong siging bisyo. Unta magkahuna-huna ka, Dudoy. Gawa giyo'y maayong ikahatag ang bisyo na to. O, ma. Mundag na ko ni bisyo, ha. Mamawi ko ni mo sa akong kaugalingon, ma. Dudoy. Ma, alto na ko, ma. Oh, asa man ka? Abi ba na wa kay duty karon? Kuha bitaw, pero sayang mga adlaw, ma. Huwag nga mamasahiro ko ron. Dong, pahuway sa intawon, uy. Wala gani kay pahuway hapit tugod sa imong trabaho. Unya karon, ang masahiro pa gyud ka. Ngayon akong pahuway, ma, kumalato na ta. Karon nga, trabahanti pa man ko. Ukayod sa kong maayo. Bilib na gid kaayo ko sa imong kausaban, Dong. Kuwang pa ni ma, para makabawi ko ni mo. Dudoy. O nga karon, wala ka na ko para dako-dako kita. Plite Salamat, ma'am. Uy, huwag kay gamay. Ikaw siguro na gamay. Ang buta ko ipasabot ba, ma'am? Huwag ba kay gamay-gamay diha nga kwarta? Huwag man ko ikasukli. Huwag pa ba'y pagawas na ako, ma'am. Ako'y pasahero. Nya ako may papangitaon ni magsukli. Huwag pa man ko ikasukli, ma'am. Nya, problema din na ako. Kuha ba unta? Stricta lang. Dili man, ma'am. Ay na plite, ma'am, eh. Yan na lang na nimo. Ha? Pwede, uy. Pareha man tang way sensiyo. Ako nga pasag din na lang. Salamat na lang. Hapit na ko na. Usa na lang. Pwede pa, usa? Ay, katong istrikta na ako pasahero. Pwede pa, ma'am. Dali. Plite, Kayag duha. Duha, ma'am? Nadi kay kauban. Wa, pero wa man ko makaplite last time. Og di ko ganahan ang mura kog utangan nimo. Mo nang bayaran ako karon. Salamat, ma'am, ka pa. Sa gisulti nimo? Ikaw, guwapa ka. Maong smile sa panagsamam. Para nga musamot ang imong kagwapa. Unsa? Oo, tanawa. Nagsumpay na sa lang imong kilay, ma'am. Smile lagi. Aligid ka suko dayon.
Brad, murag ka ng babayhanan na lang yun ang pirmi mo gawa si mong baba, brada. Duda ko nga nakagusto ka na niya. Bisag islikta siya pero mas gusto ko nga makailag niya. Panguyabi! Panguyaban dayon? Ikaw. Kung ganahan kang makita ni mo nga lahi ng makapanag-iya niya, ikaw lang. Sige, pagdugay-dugay niya, Brad. Brad. Unsa? Manguyab ka? Ngano? Close ba data? Oh. Prangkahan ti ka ha. Naibaw ka sa mong kaagi. Naibaw kong adik ka sa una. Naibaw sa kukulon sa kakabugoy. Og dili ko gusto og ingon anang klasihas lalaki. Upo man ganito magkaibaw sa tumapangan. Nya manguyab na ka? Seryoso rasad kay ka eh. Binuang raw eh. Di ko manguyab eh. Pero mag-ila-ila na lang kitagtarong. Dodoy-day ko ma'am. Ikaw? Andy? Uy, si Andy di ay nga anak sa amigo sa imong papa? Mao ba ma? Oo. Nangimbitar gani na iyang mama para birthday ni Andy. Unya, mga tuta? Happy birthday. Oh. Ibaw ko nga nakurat ka nganong niya ako. Pasabton talaw niya ka. Pero pasabtos ako ngano nga magulanon ka. Magulanon kay kag naungo. Birthday man ta nimo karon. Wa ko malipay ani. Naigi pa ila ko mama nako. O gusto nila nga mo ako minyuan. Unsa? Minyuunon ka? Ipakasal ko sa lalaki nga wa ko'y gusto. Niya, sa may ikatabang nako. Gusto kong magpalayo. Gusto kong mulayas. Kung mauna, malarga ta. Unsa? Ato tag Manila. Paibaw alayan ko kung buban ka ba nako dito. Sakto ka niya akong gibuhat, Dudoy. Para rin si mong kaayuhan, Andy. Sigurado ko nga, kung mahibawaan nila nga niuban ko nimo, machismis kita sa ato. Basig magtuo sila nga natin relasyon. Andy. Dudoy nga nang gibuhat, mandini mo na ako. Wa ko kay baw ko nun sa di ka pagbaho sa imong kaayon ako. Wa kay angin kabalakan. Itabang ra ko nimo isip, amigo nimo. Di ko mangayog bayad ini. Dudoy. Makita lang tika malipayon ug malinaw lang imong pagpuyo. Okay na ko ana, Andy. Ingon ana ko muda amping sa mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Ako ay nandirito sa aming mapalagay. Huwag ko mahibaw kung nakasabot ba si Andy sa akong lihok na nakagusto ko niya. Pero mas gusto na ako nga magpabili ng among panag-amigo. Kutob sa kumahimo, ako lang naning gitago ang akong gibati. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Dodoy nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, I love you na lang sa tako. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganos. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamin.